For this video guys no is magaguwad na puta sa ato ang bagong nahuman nga gihagbasan guys para tamnan na to og kalabas. Ang mo din guys no ang piko nga gamit nga iguwad dito sa hong nahuman og hagbas guys. Karon suot pa ta sa tong guantes guys. Okay guys, mudong na ta guys no. Sugod na ta guys kay murag init na pud kayo. Guys no ay natanom sa papaday guys no, kubasa. Tanom siya og una na mga 5 kapunuan. Na guys. Daghan din ito guys. Dili mo 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 na po kapunuan din guys. Diyan gi una-una og tanom. Tingnan niyo po yung mga tanom nga sili at sal ni guys oh. Na guys. Giunan tanom sa papa. Tama na tunahan guys oh. Itong sili labuya guys hapit na madugnas. Ano yung susunod simana ni guys no? Ato na po ng panglaroton kay pulihan na to. Ay tanong tagpitsay. Siguro guys magsugod na ta og guwad. Taas-taason din na to distance guys no kay kubasa lang po itong itanom ni guys. Muna sando pagtunga itong distance. Hapit na gid mahuman na ito ang giguwad guys nga tamna na kabasa. Tiwas taron. Okay guys, nahuman na gid ito ang mo ito nang iriha guys no, tamna na kubasa. Okay guys, nahuman na ta guys. Karon mangita na po ko og mangita ko na muhar po iti og manok. Kay butang na ko din tamna na kabasa. Mo din ni guys no. Ang tanan nga tamnanan. Oh, mo na nga area guys no, tamna na ko kubasa tanan guys. Dako po ni buaw guys. Ito na ko basa. Ito mo tumahuman ng pikas.
Nagbasanan pa pod. O karon guys no, magpahuwis ta karon guys no, kay murag sing subang haring adlaw. Init na pod. Okay guys, thank you guys for watching. Subscribe guys no. Ang tanaw mo kining nga video. Thank you guys.